Nakaalerto ang otoridad sa Sargani Province ug General Santos City tungod sa sagunsong ulan nga nasinati sa mga lugar. Samtang trough sa low pressure area ug easterlies ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Ani report. Sukad pa ni atong Sabado ug Domingo walay puas ang pag-ulan sa General Santos City. Hinuon walay natalang pagbaha sa syudad. Sa probinsya sa Sarangani, namatikdan ang pagtaas sa level sa tubig sa Buayan, Malungon River nga miabot na sa critical level. Hinungdan nga nagpagawas og advisory ug nakaalerto usab ang local MDRRMO. Sa Alabel, gilibot sab sa MDRRMO ang mga sapa sa lungsod aron mamonitor ang level sa tubig. Hinuon walay mga komunidad ang namonitor nga nabahaan. Matud sa Pag-asa, kinitungod sa trough sa low pressure area duol sa Mindanao nga magdala og mapanganurong kalangitan nga dunay mga pag-ulan sa Mindanao, ilabi na sa Zamboanga Peninsula, Barm, Socsargen ug Davao Regions. Samtang maapektuhan sa easterlies nga maghatod og mga pag-ulan ang ubang bahin sa isla. Posible ang mga pagbaha sa mga low-lying ang mga areas o mga pagdahili sa yuta sa mga mountainous na areas sa panahon sa kasarangan ngadto na sa panalagsang pagbundak sa kusog na ulan. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.